Nindot kaayo nga pahinomdom ug angay gid natong hinumduman, mga igsuon, nga kitang tanan di ay tungod sa bunyag nahimo tang anak sa Dios. Mura malamugwa. Di mo wa mura magway reaction. Ah, bahala mo diya. Anak na ta sa Dios. Dili ta anak na lang sa tawhanong ginikanan. Ang akong papag mama, si Severo og si Valeriana, dili na sila maoy akong ginikanan lang. Pagbunyag nako, nahimo dayon kong anak sa Dios. Lingya imong tupad. Ingna anak ka sa Dios. Kanang mga libakira, anak na sa Dios. Kanang nangawat sa flood control o uban pang budget, anak na sila sa Dios kung nabunyagan na sila. Kanang mga nagsigig suyop, basta nabunyagan lang na sila, anak na sila sa Dios. Kanang mga prostitutes, mga kawatan, mga mangingilad, basta nabunyagan lang na sila, anak sila sa Dios. Ikaw niya pa ang wa mabunyagi, gitawag sila katawhan sa Dios. So sa katawhan sa Dios, naay anak sa Dios, naasay bisita sa Dios. Gilingay mong tupad, ingna unsa man ka, anak o katawhan sa Dios? Ingna. Pero pinangga gyapos Ginoo ang iyang katawhan, pero dunay lahi nga gisulti siya sa iyang anak nga iya sang gibuhat ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Nga kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. So pagbunyag sa day nato, mga igsuon, nakalipay ta sa Ginoo. Nalipay ang Ginoo nato. Hilinga imong tupad, ina kanang naong nimo nakalipay pa nas Ginoo. Pangutan-a ba, ina kanang naong nimo binunyagan man gyud ka, nakalipay pa kas Ginoo. Kay pagbunyag nato, nahimot ang anak, pinanggang anak, nakalipay pa gyud. Basta nindota di ay, no? Pero daghan kay karon di na makalipay, apil ng mga pari, hastang mga madre. Kanang tanan ron na nagsigig simba diha sa misa Santo Niño, apil na sa ning misaha dinhi. Ubay-ubay ani, wa na makalipay sa Ginoo. No? Ilhan man na nimong mga tao nga nakalipay sa Ginoo, ngano man malipayon sad na sila. Unya makalipay sad na sila sa ilang isig katao. Nya kana mga taong binunyagan nga wa na makalipay sa Ginoo, ang mga naong sad ana di sad malipayon. Nya ang mga tao sang duol sa ilang kinabuhi, di na sad malipayon. Kumusta man mo sa akong presensya dinhi, nalipay mo? Unsa may timaan nga nalipay mo? O na, di ba? Jutay kaayo ang nitubag. Ngano man, mga kamo manggod dili na mo makalipay sa Ginoo. Mopalit gyud slat aron nga makalipay mo nako, makalipay sad mo sa atong isig katawo. Ana na palit gyud slat. Pila naman kabuk atong slat karon? 4 na kabuok. Ang kapadir na unsa man oy, nagkadaghan man na. Murag akong maintenance sa una ba, maintenance na ako pag sugod na kog inom para sugar, usa pa to kabuok. Pag sunod check up after 3 months, nahimong 2 kabuok. Pag sunod check up after 3 months, nahimo nang 4 kabuok. Pag sunod check up after 3 months, nahimo na 5 kabuok. Ani undang ko eh. Niundang ko karon wala na ko'y maintenance. Pero daghan sa kay kog wa na kan-a oy, lo astan lagi ang ako mga gilamian kay sa una wa na ginako kan-a. Pero dako sa nigtabang nako kay hasta ang lami nga makadaot sa akong pagkapari wa na nako tilawi. Nakaana ko, kapugong magikos pagkaon kani pa bang hikapunon na. Nadisiplina pud ko. Na disiplina sa ko ba? Ah, eh, pero naa pa gyapoy panagsa, pero dili ka na kayo ka. Ana na siya. Pero ang atong slot, nag-anam ni kadaghan, kay nag-anam sa kadaghan ang atong mga buluhaton isip mga anak sa Dios o isip katawhan sa Dios. O, di ba? O, unsa man rin atong unang slot nga wa pa gyud ni mahuman nya, gikan para ba ni dito sa pikas na kong parokya, ang grace. O, pila na roy at ako mong tagag update bi kay sig magkuan mo. Ang atong grace, nakahalin na ta og 165,784 ka slots, napay 534,216 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Lipay kay ang Ginoo og mahurot ni natog palit. Tag 100 ra gyud ni pesos. Nya naay 70 slot challenge para sa arang-arangan pagkabutang, tag 7,000 ni siya per challenge. 307 pa ang nakapalit na tog challenge. Ang atong PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, para ni sa ato dinhing nag-ongoing nga mga projects, mga repairs, murag hurot-hurot naman na tog repair, pero ang project na lang. Niabot na og 93,000 og one slot ang atong halin, napay 6,999 sa first part pa ni sa PPSC. Napa ni part 2, part 3, part 4, part 5, part Kapadiroy, kadaghan ba na? Mura mo nagasanod ano? Oh, bahala mo diya para mo na makalipay tas Ginoo. So, gamay na lang kay nigkuwang. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 189 na ang atong nadawat. Ang atong DPR, dako-dako na sa taghalin, 31,934 na ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot. Nya mo igo siguro ni maka-afford na ta paghimo og mga 53 kabalay. Nya adtong 3 days ago nagsugod na ang paghimog balay, pero clearing pa sa lugar nga tukuranan. Basin pa next week or karong week makakita na gid ta og balay nga nahumana. Ah, pakpakan nato ang namalit og slot. Salamat kayo. Og ang ikaupat, special slot ni siya kay kutob ra ni karong January 31. Kay maghimo ta dinhi og Fiesta Senior, sugod ang atong nobena inig ka January 22, nya magpiesta ta og January 31. Nya nakahukom ang atong PPC og PFC og PYCC sa among mga sabot-sabot nga maghimo ta og Sinulog competition. Oh. Nya ang atong Sinulog competition, pagarepresentahan ang mga contingents sa 9 ka mga kabahin. Kabahin 1 ngadto sa 9. Andam na ba mo? Way tingog. Unya ni budget ta, nako, karon kay first pa man ni nato, gamay lang sa atong budget. So sa among budget niabot og 1 million ang atong kinahanglan. Gamay lang usa, no? Ana. Aw, gidak-an mo ng 1 million? Ila ra man inang bonus didto sa Congress, 2 million. Bonus ra na inig break nila. Ambot og unsa na sila ka importanteng mga tao ang naas Congress nga tagaan man gid sila bonus inig break nila nga 2 million. Bot tinuod man na kay nangangkon man sila. Nya kita 1 million, dako nga activity, tibuok parokya ang mo activity, moingon mo dako bonus. Malit nga imong sakyanan nga tag 7 million, tag 12 million, tag pila to ilang diskaya, tag 48 million. Sakyanan ra, nya kini ato tibuok parokya, activity nga makapalambo sa atong debosyon og pagtuos Ginoo pinaagi ni Santo Niño. Mulingo na mo diha. Da, nakayawyaw hinuon ko ha. Kita magog ningon ku ano eh. Mura basag ni palit og slot. Ah, ni palit siguro mo eh. O sige, mao na na. Nya. Ang ato aning gamitan una, atong tagaag subsidy ang 9 ka mga kuan, gamay lang nga subsidy para na lang sila starting funds, tag 15,000 man siguro to kada suna o kada kabahin niya. Inig premyo-premyo na sa atong kuan, murag mo average ang atong premyo og ang first prize sa Sinulog yun nga performance, pila to atong gisabutan, murag 70, 60, 50. Unya pila to, tag 20 man siguro to consolation na to. O inana, no? Basta naa diha sa atong mga premyo-premyo, ginagmay ra na, di man nakabawi sa inyong gibuhat kay mugasto man mo anag tag 200,000 nya premyohan lang og 70 nga cash. Pero ang ipremyo sa Ginoo ninyo nga mga pil niining Sinulog, manayaw mo diha, mo support mo sa inyong contingents ug mamalitag slot, ang ipremyo sa Ginoo nato, hundredfold blessings. Kung unsay imong gi-invest, i-times nag 100 sa Ginoo. Ana, lingya imong tupad. Ingna pahimuslan ta ni. Ingna ba ina pahimuslan ta ni kay times 100 na ni. Oh, Santo Niño guna. Unsa mo diha? Mao nang namaligya ta og 10,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Dali ra ba ning hotdon o dugay? Ang populasyon nato dinhi sa Compostela, sa ato lang mga Katoliko, murag naas mga 60,000. So kung ang tanang Katoliko gikas bata ngadto tiguang mopalit og usa ka slot karong adlaw, hurot na ni. Murag wa man gid mo eh, kalipay. Og as of yesterday, nakahali na ta og 99 ka slots. Oh, nanalay 9,901. Okay. Duha pa ka adlaw na tong baligya, 99 na ka slots. Nya kani karon, di man ni papulio ni Santo Niño, di ni mo palit og tagsa ka slot. Kay mo pauli mo, dunay mahitabo ninyo. Unsa may mahitabo? Kung nipalit kag slot, dunay maayong hitabo. Og di ka mo palit og slot, bisag naa jud kay ikapalit, pangandam. Kay wa malipay ang Ginoo nimo. Di ba? Ang kapadiroy, ipalit man ni nakong pamahaw, ayaw nagpamahaw. Karong adlaw ayaw pamahaw, pag-fasting. Ayaw pamahaw, par dito ipalit man ni nakong tambal, ayaw inog tambal karon. Ayaw inog tambal. Ipalit nag slot. Padir, ipliti man ni nako, maglakaw ka, maglakaw mo. Ana, o pay siguro gani og mahurot pa ng imong sugar og kahilis iniglakaw nimo. Hasta pang imong arthritis mga wa na kay na stress ang imong ugat sa sige lakaw. Di ba? Ana na. Kamahal ang naggasto anang sugar o kanang kolesterol nya ilakaw ra na nimo kay imong gipalit og slot dire, 100 pesos ra imong bayad, exercise pa ka, nakatabang pa ka, i-times 100 pa gyud ni Santo Niño. Og unsa may atong tema sa Santo Niño karon nga mao say atong abbreviation sa atong slot? Pit Señor, selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Matod pa sa atong taga PPC og PFC, ato ning himuong tema, pader, kay nabahaan man ta dinhi, murag wa nay paglaom kaayo ang mga tawo nga nawag-ag balay karon. Og atong ipakita nga manayaw ta para ni Santo Niño sa January 31 aron pagpakita nga nilaom pa ta niya. Ah, mo na magsangyaw ta, selebrasyon na sa pagsangyaw sa paglaom dinhi sa atong parokya nga naigo sa baha, wa kay ta maigo sa linog, ug ato na lang sang iapil ang nangaigo sa linog ug uban pang mga kalamidad ug kining dako kay nato karong problema sa nasod, kining korupsyon nga purtig yung korupsyon na daghan na gani karon mga military, mga colonel, mga generals, retired ug active, nang miya na sa ilang pagsuporta sa atong chief of staff kay wa na sila kauyon niining nahitabo karon. Gibati na sila og kahasol og. Kahiubos. Mao nang tungod aning corruption, ato gyapon ning sayawan og moingon ta naay paglaom basta naa si Santo Niño. Muna suportahin ni ninyo ha, aron magmalampuso ning atong activities uban sa pagampo nga dili unta ta malipat nga kining mga katilingbanong kalihukan mao ni ang makapadayon sa Ginoo nga makaingon nato, "Kini ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo." Nganong nalipay ang Ginoo? Kay atong gipalambo ang iyang simbahan. Nganong nalipay ang Ginoo? Kay sa pagpalambo nato sa simbahan, paghinatagay, di ta magsigig dinaway, di ta magsigig kinawatay, di ta magsigig pinatyanay, di ta magsigig bisyo anang drogas, pinaagi ni ana atong giwagtang, gibuntog ang sala. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si Pedro, "Kay naila ko na nga ang Dios walay pinalabi." Pasabot, makasasala man kag dili, basta mobalik tas Ginoo, iya gitang panggaon. Way pinalabi. Lingi ay mong tupad. Last na lang lingi. Ingna, naa kay pinalabi? Usahay ra ba kamo mga ginikanan, kusog kay mo ng favoritism. Kinsa may inyong favorite? Ang buutan o ang buangon? Ang buutan yun. Kinsa may paborito sa pari? Ang kusog mo donate o ang di gyud mo palit og slot? Oh, ana. Ibaw na mo daan. Kinsa may inyong paboritong pari? Kanang ma-entertain mo o kanang magduka mo? Ah, kamo nga. Kung duna gani tay favoritism, wa na ta maliwat sa Ginoo. Mao na sugod karon, matud pa ni Kristo, unaha gyud pag-alagad ang labing ubos. So kanang wa nato mauyuni, mao gyud atong higugmaog una. Aron kadtong atong nauyunan, maapil tog higugma. Kay kung ang atong gihigugma o gialagaran ang ato rang giuyunan, ma-rejected ang wa nato mauyuni. Mao na ang sulti ni Kristo nato nga mao sa iyang gibuhat, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Ang Cebuano ana, kung unsay imong gibuhat ngadto sa labing ubos sa imong kaigsuonan, mao nay imong gibuhat nga rinako, mao nay makalipay sa akong Amahan. Hala, kadtong nakalipay sa Amahan karon, manindog ta.